sa ka. Ano ba da sayang kaagi ka doon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Makaas, Katmon, Cebu. Agat mo tatampo, nagdasingan nga Jerry. Recorded by Radio Mo TV. Jer, unsa man ganahan ka makauyap? Oh, wala. Yan naman. Nakaihatag nga chicks na ko. Oo, naa. Taga inyo raman na sa Katmon. Pero huy, kung magkauyab gani mo, ayaw binuangi ha? Siyempre. Nakinumber niya kay akong tiksan. Oo. Oh, sige, kaya o. Kopyahan ni o. Bibi. What's may nga niya? Lina akong pangan. Ako sab si Jerry. Tinuod nga taga Katmon ka? May noon kay parehas na tag lugar. Di ka number na ako, Jer. Sa imong amiga. Aw. Okay ra ni mo, Lin, nga mag-text ko ni mo, manawag ko. Okay na, uy. Salamat, Lin. I love you, Lin. Jerry. Manay tinuod, Lin. Sa sige na tog, kontak kay ba? Naigugman ako ni mo. Nahigugma ka na ako. Nga, pag-init na magkita. Yaon, saan mo na nga. Mau man na akong gibati ni mo. May chance ka, Colin. Bisura sa manang sugtun di ka, uy. Nga, pa ta magkita sa personal. Sige lang, God. Di pa ka na nga. Iniguli na ko diha. Uyab na ta. Sige na ba? Sige na lang, uy. Oo na, payab na ta. Salamat, Lin. Tinuod uyab na mo ni Len. O, day. Iyan akong gisugot. Oy, maayo hinuon kay uyab na mo. Lipay sa bitaw kay ko, day, nga. Iyan naging kong gisugot. Hoy, ayaw nagbinuangi akong amiga ha. Basig mo ng pasakitan. Day, kinamay tabo, day. Kay love kay na ko si Lin. Kumusta, Megs? Kinsay mo gimegs, uy. Kinsa pa mo, day? Ikaw? Anong megs man yung gisangpit na ako? Kinalan ko nga, Megs, ang atong tawganay. Okay na niyo mo? Okay kayo. Kuan ka nang pauli di ko des ato. Tinuod? O lagi. Sige. Magpaabot ko nimo. Ikaw ni Megs? Ako in town ni. Kuopom di ka? Ikaw gani. Gwapo man sad ka. Lipay di ko nga nakita na tas personal, Megs. I love you, Megs. I love you too, Max. Recorded by Radio Mo TV. Ibalik lang ko din sa syudad. Pero, murag ni pilit paghapon sa akong lawas ang kaumon ni Lin. Sa akong pagkakos niya. Lin. Megs, Oh, Megs, kumusta? biyabi ako rin sa Lapu-Lapu. Ha? Pag-sure, ay. Lagi. Nag-usap ni ka des na Lapu-Lapu. Nanarbaho ko. Ako mao na, doon ro dita. Kay, niabs ko sa Lapu-Lapu. Maayo hinuon. I-text Begon, asa ka napitas Lapu-Lapu. Aron, maana ka na ko.
Megs. Megs, lipayan ako, uy. Nga nakita na sad ta. Ako sa Megs. Lipay sa kay ko. Maayo hinoon nga doon lang atong gitrabahoan. Kay permita magkita. Mao gyud. O makuha sad ka nako dinhi sa imong trabahoan. Salamat ha, nga. Sa iyo may magawas, no? Ako na napiton si Lynn sa iyang itrabahoan. Uy, ni-text mo si Lynn ako. Megs, ayaw lang kukuha aron. Kaya mo overtime ko. Oh, mag-overtime di siya. Okay. Mapauli lang ako eh. Nagabi naman lang. Huwag mo reply si Lynn sa akong mga message. Kung tawag ka sab, yung i-cancel. Akong text ng yung amiga mi. Salamat kay ni-reply ang iyong amiga. Wa man mo overtime si Lynn. Ni undertime man ganito siya. Oh. Uy. Hain this Lynn. Sorry kaayo, Megs, ha. Dito ko sa boarding house akong amiga ko. Nakatulog ko dito. Ay, kuyawan man tanim mo eh. Ingon ka mo, overtime ka. Dito ra di ka si mong amiga. O ako mo dayo nag-overtime, uy. Gikapoy manggod ko. Pauli na. May buhaton pa ko. Nuang ni. Pila na kay gayon nga i-text kong din. Pero, hindi mo reply. Di ni text. Ang amiga ming din. Di abaya silin diri sa Pecas Barrio na Nisco. Gusto. Naam di disco sa unahan. Ako siya doon eh. Megs, anong niya ka? Mauday nga wakam reply na ko. Kaya nagdisko-disko day ka din eh. Ha? Dali. Istorya ta. Ayoko birahaon sa ba? Istorya sa ta. Dili ko makigstorya ni mo. Kina ko yung mga kauban. Magkita lang ko niya ta. Lin, ato sa ko ni Klarohan. Naon sa di ka? Anong di naman ka mo reply na ko? Kung tawag ka sa ka, imo i-cancel. Sumukan ni mo, oy. Gusto ko mo sayaw. Sumukan kay ka. Buwag ta, oy. Lin. Pila na katuig ang nakalabay. Sukad nga nakabuwag ni naglini. Pada ako natingali nga, mangita ko lain. May text. Hi, ako di ay si Lizel. Pwede makig-friend mo? Mauni akong Facebook account. Wadto ko sa komputeran, be. Ako ni i-search. Diyan ako. Ako na siyang nakita. Kopam din siya. Pero... murag bata lang. Ako tawagan niya. Mayo hinuon kay imo na ko nakita sa Facebook. Di ni kag number na ko, Zel. Hinatag na sa ako mga kaklan. Pwede na makita, Zel? Sige. Asa man ta magkita? Hi, Jerry. Ikaw ni, Zel? Yep. Naunsa ka, uy. Gitutok mong kag maayo na ako. Gwapa ni mo eh.
O bata pagid kay ka. Pila di edad mo? 15. Ikaw? 21. Ah, Ay, mangita sa dag makao na. Diba sige gutom na ka. sige. Aron inig ka human. Moadto ta og pantalan. Huy, naon sa di ka? Ganina lagi ka nagsigig tutok na ako. I love you, Zel. Jerry, Bahala na moingon kang preskor kay ko o tiguan ko. Ang importante nga, may baw kang nalati ka. May paglaom ka ko ni mo, Zel. bisan tuod og maguwang ka na ako. Pero, ang kuno na ako nga love sa tika. Tinuod, Zel. O, lagi. Sa ato pa, kita na. O, Jerry, Salamat, Zel. I love you. I love you too. Di ka mauwaw nga makikuyog na ko nga magwawam ko na mag-edad. Dili man. O ganong mauwaw man ko ko nga love man tika. Salamat, Yam. Ha? Yam? Manay gusto na kong atong dogan eh, Yam. Mm. Sige, Yam. Ato ta sa may pantalan na. Diba, ganun ganahan juga dito. Nindot man ko dito, kay na ikalingkuran. Unya, hangin sad. Bitaw. Sige, ato ta. Yam. Ayaw ba ko pasikit eh, ha? Nga nang pasakitan man tika? Basig mangita kag lain ba? Nga parehas na mag-edad. Dili na mahitabo, Yam. Kay love kaayo tika. Salamat, Yam. Kadiyot. Nganong napatukar mo ka ng kanta? Love me like you do, mana, ba? Oh. Ganahan mo ko ani nga music good. Og pananglit magkabuwag ganit ta. Og imo ning madungog. Kinaot ka imo ko mahinumduman. Yam. Through the dark, let me take you. Ginihan ko din eskwelahan. Hapit naman mamauli ang tanang estudyante. Pero, huwag mo si Lizel. Akong tawagan, Bi. Yam, Yam, asa di ka? Di ako sa inyong eskwelahan. Wala ka din eh. di pa uli na ko, Yam. Ha? Di ba nasabot mo ta nga ako kang kuhaon o ihatod sa inyo? Mag-call off na tayo, Yam. Ano sa kayo mag-love? Naibangan ko sa kulula nga naguyab-uyab ko. Unya, maguwang pagit ka na ako. Og suko kaayo siya. Unsa? Maong mag-cool off na lang ta. Kaya basi ko sumbong siya ni Mama. Og paundangon na lang hinuon ko sa kupag eskwela. Yam. Sorry kaayo, Yam. Love, di ka pero kinahanglan ka ako ning buhaton. Kaya dili ko gustong maundang sa kupag eskwela. Sorry kaayo. Yam. You're the light, you're the night, much, so much. Sakit kayong nahitabo na ko. Pero wako'y mahimo kay nag-call off man sila na ko. Matagkadungog na ko sa kanta nga Love me like you do. Nainomdom na ikong Lizel. Pero wala sa ko manganday nga magkabalik pa mi. Kay may bago naman kong uyab. Di nila lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao ka mga higalan kaagi ni Jerry nga taga Makaas, Katmon, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit kalakulahan. Love me like you do. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing udubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higalag mga sukin di paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahabit. I-address lang nining tulubanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka mahuyang nga taga Malungon, Sarangani Province. Ang tumatatampo nagdasangan nga Jerwin. Recorded by Radio Mo TV. Hala, uy, kagwapa na akong panahon. Nagsalpang ining sinina mama. Mang lipstick ko, bi. Masamot ko kagwapa. Uy, Jerwin! Uy, naunsa ko din taon ka nga imo man nagisalubang ako si Nina. Unya, nag-lipstick pa gyud ka? Angingan ko, ma. Hey, ginoo ko in taon nimong anak ka, uy. Bayot di. Ay ka? Kisay bayo? Pa, Uy, kinuo ko mo, Jerwin. Nausap na purumari mo. Bayot eh ka? opa. Sorry kayo pa. Waman na ko tuyo, pa. Unya, unsaon man na dong. Madawat na nimo nga bayot man ang atong anak. Ay. Ang magpakyo, tara. Pagtabihin mo na eh. Ala, sige. Ipadayo na yung pagkabayot. Salamat inyo mahapa. Nga inyo kong nadawat sa kong pagkatao. Ay, dong. Lisod man sagud kaayo kung pugson ka namo nga mahimong tinuod nga lalaki. Kay bisag unsaon, dili man gyud na mahitabo. Salamat, ma. Basta pag-amping lang yung taon sa iyong pagkatao, ha? Nga di ka binuangan sa mga lalaki. Opa. Uy, suya kay kunin mo yan, uy. Ha? Nga naman? May mga kay... Panggap naman kasi mong mga parents. Ikaw di ay. Wa gyud yan, uy. Kunta ko sa amo, no? Lalaki kay ko. Ay, dagko kay ko mo si Father, uy. May paday ko nimo. Ay, may papa. Apit mo din, Ay. Ala, day, kita mo tining gitawag anong nag-inom, uy. Pasag na sila day. Uy. Kit! Siyasa! Oh, sige tawag ni mo, Kit. Oy, migo! Kanina akong nga magkauban ka. Ay, di ba siya si Kit? Oy, si Jerwin man ni. Ay, ganahan lang itawag ko si Kid. Cute mo diya. Yan, mura si babae yung tingog. Ay, Ay, pa? salamat, migo. Siya, dadalig gamay na. Sige. Ay, salamat kayo, ha? Pero, pasang sa ko, ha? Di pa mo ko mo inom. Sige na dyan. Ari sa mimig ko, ha? Salamat. Eh,
Kit. Tanakit. Okay. Inom, uy. Nataktan sa kada. Gila ay makusik pundo din hispay. Ay. May pagmangita ng trabaho. Unsa man sang trabaho imong sudlan nak? Bisag sa tindahan na good ma. Pawalas ka laay ba? Oh, ikaw. Panangid di papa nimo. Asa mas kam trabaho? Dinida ko sa tong lugar pa. Aron ko ngawon ko ninyo. Makauli dayon ko. Ano na sige, pantrabaho. Salamat pa. Recorded by Radio Mo TV. Salamat yung taon. Hindi nakasugod na yung trabaho. Bahalag dilid ako ang sweldo. Ang importante nga, makita ko. Ay. Ah. Oh, bago ka din eh. Oo. Ako din si Imo. Jerwin. Pwede ko mga mong number? Sure. Kumusta? Kitsa rin eh. Dili sa nimo nga nakalimot eh. Ang bagong mong friend, si Imo, Ikaw din eh. ako taon. May nanawag lagi ko. Wa mo ko'y lingaw mo nga nanawag ko nimo. O gusto sa ko nga makapatis ng tingog. Ha? Ano man? Nindot mo nga rin mong tingog. Ito rin ko ba eh? Otik ay. Tinod bito? When, nanta ko yung sulti mo? Ano sa mana? Ano mo? Pagmaan na lang. At kay, ganahan ko nga personal na ko ng isulti mo. Ikaw? Salamat ha. Nga misugot ka nga manuroy ta. Kay masulti na gid ako nimo ang akong gustong isulti. Ano sa rin mo isulti na ko? Uy. I love you, Jerwin. Im. Mona, Win. Ganahan kay ko nimo. Sure, uy. Ganahan ka na ako nga. Di mo ka tinood nga babay. Makoy labot kung bayot ka. Basta kay mahal ta ka. Matubangan ba nimo nga kung gugma? Bitaw, uy, imo. Ganahan sa kun mo. Kung mao, kita na. Imo. Tinuod, Yads? Uyab ba ni Emo? Wala ki. Kisa may nanguyab ninyo. Ikaw? Ha? Dili, uy. Sino uyab na ako? Unya kay ganahan sa kun ninyo. Ako na lang sa siyang gisagot. Maayo pa ka. Bisag dili ka tinuod nga babae pero may uyab na ka. Ako in taon ini, wag yuy, nasaag uy. Wat-wat lang. Moabo talaga na iyo. Imo. Okay ra ka sa tong relasyon? Okay raman, ano ba day? Nagtapugod ko. Uy. Unsa may imong kadlukan? Bayad ba ako? Basi mapulang ka na ako. Kung mangita kag tinuod ng babae. Hindi ka na mahitabo, pingay. Ikaw na mahitabo kay labagay ka. Salamat, Imo. I love you. I love you too. Di ka pa doon nagpauli na ko ron? Di lang sa win, kay na ako'y importanteng lakaw. Saan na ka? Ako mga barkada, makiginom lagi na ako. Mau ba? Huwag maalang ta magkuyog, ha? Okay na. Ambing. Ayun rin si Imo. Ay, huwag siya siyang pwesto. Oy, Jervin.
Kisam gipangita oy. Dahil sa imo pa, wala gi sa iyong pwesto. Aw, ni absent man. Ha, nga naman. Gilantan ko no. Nga naman ka musulti nga gilan ta, day ka. Kuan, labad lang kong gamay nga kung oo. No nga, nananghid ko nga, di lang ko na kong duty. Nabala ka ba ako ni mo? Ay, nagkabala ka na ko eh. Okay ra ko. Basta ha? Ulagi. Nakainom naman sa kong tambal. Ga. Oh, dako gidang ka prutas nimo. Leo? Oh, Jeruel? Uy, kano ko taon niya man ka? Ako mga tanan ni mo. Nang niya ako silang imo. Uy, natural nga niya ako kay uyaban ni. Og dalayan man lang niyang lawas, mga niya ako kay ako sa yatiman. Asa yan? Oh, Imo, unsa gud ni? When, sorry kayo ha. Wa mo ko magtuo nga magkaabot mo. Si Leo ang bago na kong uyab. Sa ato pa? Duha di mismo kinabuhi? Pasensya na kawin ha. Wala ko'y gugma ni mo. Unsa? Si Leo na nga akong gigugma. Dugay na utak ko nga musulti ni mo yun eh. Nangita lang kong timing. Usbo na ko. Usbo na ko pagsulti nga wa na gyud ko'y gugma ni mo. Kasagit ng ibuhat ni mo na ako. Sakit kayo ni. Wa ko magdahom nga makahimo ba day pagluib si imo na ako. Og ang labing sakit kay sama raw sab na ako nga bayot ang igipuli. Dini na ang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. And more power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo katamay hikalang kaagi ni Jerwin nga taga Malungon sa Rengani Province. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nakulhan, ako'y mahalin. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Suelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantol sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpamina. Hi, Jisa. Mupauli na ka? Uy, ikaw mong din na, Anton. Mupauli na ka? Naoton. Pili ako na lang ang muhatod di mo. Nga naman? Walang, ganahan ko nga ako kay ihatod. Wa man kahimas ko. Wa, uy. O niya, okay ra nimo? Nga ako kay ihatod? Sige. Agoy, basig na ibog na nimos, Anton, uy. Saba, uy. Di mo ko na muhatod ang tao kung may gusto nimo or may tuyo. Grabe siya, oh. Pwede friend lang, ha? Pwede man. Pero murag lahi akong tanaw ni Anton. Nagin na siya hilong mapagtanaw ni mo, Day. Day, Isabel. I love you, Jisa. Anton. Basi makaingon ka nga mapahingos-lanon kay ko. Nga nagkiksuod ko mo, kunya, di panguyaban di ka. Lisod-sad kayo kung akong pugan akong feelings nimo. May chance ka ako. Dili makalisod ikog maon, Anton. Kay buutan man ka. Ang sabot mong pasabot. Ako na kang gisugot. Tinuod? Oh, laki. Liyab na ta. Salamat kay Diyos nga, o ko niyo sa dugay. I love you. I love you too, Thon.
all na uyab. Ako na lang gisugot si Anton day, uy. Kay nakita man sagud ako nga seryoso yung tinguha diri nako. Mao cute, anak cute. Unya day kanus amo magbinyo, minyo gidayon? Ay unsa di ay, maghuwat day ta nga magedad kag 35 usa ka mga anak. Pagbinyo na mo mitas mga bata pa mo. Masabihan na nga akong Ginoo na, Jess. Lain kayo kung mutaas na itong edad, usa ka magminyo. O, ang sibot may pasabot. Gusto unta ko na ako nga magminyo na ta, Jess. Anton, Musugot ka na magminyo na ta? ikaw, kaya na magkaani mo. Sige, magbinyo ta. Hinilaya ko pa. Mabalik man sa talim mo, uy. Dugay na kong mga doon na maubot niya kayo na, Jess. Nga maangkong ka. Jess, Jess. Recorded by Radio Mo TV. Kumusta ang bagong minyo, Day? Okay ra, Day. May po ko doy na minyo na ka. Ako'y taon ini, wa pagid mahalin. Hala, no, pag minyo na ko na aron parehas na tangdo ka. Nakisamay tayo ako minyuan. Uy, nga wa man, saag rin ako. Ay, bitaw da Isabel, uy. Huwat-huwat lang, good. Moabot na lagi na ni mo. Ayaw na pagdali, good. Wa pa man di maabot si Anton. Ano na ako mukhaon. Ako lang siyang paaboton. Magkalingaw lang sa ko Facebook, di. Ayan na. Di aman din ni chat ako. Si Wally man eh. Kumusta? Wa tingali na si may bawang ninyo na ko. Oh, ayan na. Maluwag kita eh. Hello? Hello, Jess. Kumusta? Okay ra. Nanawag man lagi ka. Ikan mo ko Manila. Bagwara ko naabot. Mao ba? Kumusta naman ka, uy? Pwede na magkita, Jess? Mingaw na kay ko nimo. Ron, kuan kining... sorry ha, pero... minyo naman ko. Ha? Minyo na di ka? O, Ron. Mau ba? Magkita lang utabi sa no, minyo na ka? Dili pwede, uy. Palain ka, ano makikita kong lalaki no, niya may banan ako. Jess, ayaw lang pag una-una utan. Gusto lang kong makakita ni mas personal. Ron, mag-istorya lang niya tag-usab ha. Di abot akong bana. Sige, manawagaan niyo ko na bumalik. Nansam ka. Ganyan rin ko nakabantay ni mga wakay tingog-tingog sugat sa kong pag-abot. Di ka pwede ko sa kong trabaho dun. Mao ba? Tapangway na kay musawi pa taog trabaho ma. May manok pag maayo si Anton. Pero ako, wa pagitawan ko makatuog. Uy, may chat naman sa Ronnie na ako. Wa pa di ay kamatog. Gimingaw na baya ko nimo. Ahasol ba rin gawhana, uy. Ako nang i-off ako internet, eh.
Okay, gid kaayo, day. Agbot ako ipasabot pa. Wa pa gid mo makabuo si Anton. Wa pa jud ka mamaptos. Wa pa mong giday, uy. Wa pa gid gitugot sa panahon. Aloy, paspasin sa dinyo, uy, aron makakita na mog liwat. Dong, nanawag na lagi ka. Day, madugay kog uli karon ha. Nga naman? Na ako'y pambungan nga meeting, day. Importante kayo. Sige, Dong. Buwan na lang kog uli ni mo. Ay, tala, ay ba mo ulit sa'yo, uy. Nawag kauban sa bahay. May pamato kong mall. Kanindot, tanawan sa mga inahan na nagdasi ang mga anak. Makaibog yung tanawan. Ay, ako yung taon, ani. Wapag yung anak. Ay! Ala, sorry! Sorry, Sap. Ronnie? Jessa? Nagsige ka balibad ako. Nga, di ka makikita pero di abot ko sa kapalaran. Mao lagi, uy. Minyo na di ka? Oo, taon, Dong. Ano, bilang mo kabugang imo anak. Wa pa, uy. Wa pa gihatag ang Ginoo. Uy, naunsa ka, uy. Sige mo kagtutok na ako. Wow. Di ano gunan ako nga. Dili ako nakatigiyan mo. Ang saon, nga gusto mong kang ma-abroad. Mauto nga, imo kong gibiyaan. Taas good kay kong pangandoy sa kinabuhi. Mahong ako nang kang gibaliwa. Nga? Minyo na ka? Wapoy. Gusto ba sa kong bubalik sa gamas kay daghan pa kay kong gusto sa kinabuhi. Mao ba? Sige, good luck. Mupaulit na ko ha, kay bisig mabutot akong bana. Sige, ako lang kay ihatod. Ron, unsa ko ni? Ngayon kita mo ko ni mo din eh. Abi ko na ako kibukong ihatod. Yes, I'm sorry. Pasaylo ako nga ako ni buhaton nimo. Sa una ko gusto mo angko nimo. Pero nahadlo ko kay di ba ko andam. Kay daghan pa kong pangandoy sa akong kinabuhi. Ronnie. Pamahangyo ko nimo. Ano ko palipare. Ihatag lang akong gusto. Ronnie, minyo na yung taon ko. Dili ko gusto makasaha sa kong bana. Jess. Huwag mo sa'yo din eh. Itarong to ka. Mong ihatag ang akong gusto. Jess. Jess. Tumindot sa kong kipati ngayon akong kikakos. Jess. Ginoo ko. Nakasama ko sa kumpana. Nasaylo ako, Diyos ko. Madugay na sa kag-uli ron, Dong. O day, sa ako magod nga na aming importanteng trabaho doon. Maong ikaw lang din sa ato, ha? Sige, Dong. Umusorry lang ko sa mall. Aran, malingaw ko. Okay, sige day. Hindi ko po lalaw si Chris. Ernie, pila na kahigayon nga may nahitabo na to. Nahadlok ako ini. Nakasaan akong bayo sa kumpana. Nalipay ka uban ako, di ba? Nalipay man. Kaya kita ba may unang uyab, di ba? Buwagi ang imong bana. Kita mag-ibon. Ernie, dili mahimo. Buotan kayo si Anton. O kasalmi sa simbahan. Mao nga to na lang ng undamon. Dili na ko. Chisa. Igo na nga itong pagpakasa, Ronnie.
Dili na ka magmahay. Kapila na kay gayang nga nakuha ko nimo. Maong pasaylo ako. Dili na nako kaya. Dili na to paabuto nga masakpan ta sa atong gibuhat. Maong ato na lang hunungan. Dili na ko makikita nimo. Diyos. Og kay tao man kita, ulipon sa pagpakasa. Ang importante nga makaamgo ta sa atong gibuhat. Og suka di atong hitabua, wa na ko'y balita ni Ronnie. Kaya ako nasag siyang giblock aron dili sa magsamok-samok nako. Og sa mga asawa nga naminaw karon, ayaw ninyog sunda ang akong gibuhat. Mahala og panggaan ninyo ang inyong bana, labi na gyud kong kinibuonan. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No, dito may higalan kaagi ni Jessa na taga Butuan City. Uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit tinagawan sana dalawang puso. Among kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubay sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong didapit sa pabara sa inyong nagkalanglaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang ni ining tulumanon handuman sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Magkanayo sa kalalaki nga taga Banilad, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Alvon. Recorded by Radio Mo TV. Dong, kumusta naman imong gi-applyan nga trabaho? Wa pa mong gipoy balita, ma. Ay, kinahanglan na gid kaayo ka makatrabaho, nak. Wa na tayo makaon sunod adlaw, adi. Sige lang, ma. Mangita na ko pagi nga makakwarta. Mga apply sa kuslain. Bisag unsa nga trabaho, ma. Basta makatrabaho lang gid ko. Salamat, nak. Nadawat ako. Yes! Yes! Nanakoy trabaho! Welcome sa company, Alvin. Salamat. Unsa naman sad ni? Palpak na pod? Ma'am, nag-follow naman ko sa instructions. Dili sa siguro kay nga nakabugo, no? Kapataka na kang follow instruction? Ay, nakibong ng amdisi, bay. Hinaanak siya. Sige lang, bay. Magtarong mo sa kusong trabaho. Para wa siya rason nga masuko. Alvin, ikaw ni bahala ng mga papers, ha? Ha? Ma'am, wa para ba ko... Ikaw ni pangita og paagi nga mahuman na nimo tomorrow before lunch. Okay, ma'am. Sam ka, uy. Dawot mo lang ka sa trabaho gihatag ma'am ni mo. Okay na, bay. Ibaw mo sa ko nga kumubalibad ko. Kasaba rin madawat na ko. Or basig, sip-sip lang yun ka. Bay, ay lang lain na pagsabot ang akong pagkugis trabaho. Nakinanglan lagi ko kwarta. Mahong akong giampingan ng akong trabaho. Bay, bisig kung sa paybahato ni mo, di na ma-appreciate ma'am Disi. Baliwa rin po na niya. Yunan siya kamangtas. Laom ng gabi pero nagkampoy ko trabahoon.
Basta si Ma'am Daisy ay wa pa mo gawas. Grabe siya kaya siya makadag trabaho eh. Sige, sige. Padaw ka niya. Yo, ano maghilak ito si Ma'am? Kung sa kayo naitabo. Di lang kumutan niya kay pasay masuko niya to. Mapaulit lang sa ko kay ako lang usa ang naibilin din sa office. Diba? Sinong Daisy mo na? Huwag pa siya makasakay. Taon-taon naman siya nagatang. Magkawa sa ko sa motor. O, atuon ako siya. Ma'am! Tana? Alvin? Ihatod di ka, ma'am. Gisundan ba ko nimo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Gisundan ko nimo no? Uwa, ang taon, ma'am eh. Mapasay pag-out na ko. Unya, ngano pasakit mo ko nimo si mo motor? Kay delikado na kayong orasa, ma'am. O lisod sa kayo, isa kay din yung taxi. Pero... Dali na. Sige, good. Asa ka batod? Niyata, ma'am. Salamat. Ma'am! Uy! Ang helmet! Ma'am, ang helmet! Nistoy ba siya dagan? Pasol na ko. Asan tas mo? Ganong din niya mo kasi sa ospital na patot? Dili! Si Ma'am Daisy. Ma'am, akong... Wa na siya. Ha? Kinsa, ma'am? Ang akong anak. Patay na ang akong anak. Sorry. Sorry, Alvin. Okay naman, ma'am. Ganong niapawag ka. Akuan ka nang... Kawaon-nauntan ako ang helmet, ma'am. Dara, oh. Lakaw na. Pauli na. Ay, naluoy ko na unang na, ma'am. May anak na din siya. Samot bit siguro kang liad ang batasan ni ma'am karon nga. Patay na ang iyang anak. Milagruhal gini ma'am bay. Liit siya ba? Nga pag-abot niya, igor mo niyang gilabyan. Pwede na sugo. Mau ba, bay? Albian, ipatawag ka ni ma'am. Ha? Ako? Dili ko gusto nga na makalusot nga storya bahin sa nahitabo gabi. Oo, ma'am. Oh. Ma'am, di mo na ka mo leave? Usa? Dili. Dili ka di ko gusto mo uli sa bay. Oh, so may ganahan mo, ma'am. Ganahan ka nga malimot sa tanan. Banante ka. Unsa? Magbakasyon ta. Mo-file tag-leave. Mag-beach na. O gusto na ko nga, inigabot na to dito.
di ka magpakaroon ingnon. Ayaw pog ningin mong kaugalingon. Pag-enjoy. Pagbuhat ang tanan mong gusto buhaton. Sakit kayo akong dugan, Alvin. Single mom good ko. Naning kamot ko. Iatag na ako ang tanan. Gibuhat na akong tanan para sa kong anak ka masakiton. Pero unsay nahitabo. Wa na ang akong anak. Patay na ang akong anak. Ma'am, hubog na ka, ma'am. Dali na. Yato hindi kasi mo kwarto. Sige na, ma'am. Katog na. Gwapo, hindi ka, no? Ha? Gwapo sa kisya. No, okay, ano? Hindi ko makatug sa nahitabo ni mga Mantis. Wag na. Hindi na siya mawaka sa una-una. Ilabi na nga. Naibaw ko kung unsa yun ang tinawag niya batasan. Ipili niya nga ipakita sa mga tao na salbahe siya. Kaysa kaluyan siya. In love na ka niya, no? Oh, ha? Spy, sa pendudugayan mo. Kuya, bilim. Ha? Manguyab ka na ko? Oh, Ma'am Daisy. Nga naman. Kay nakita na ko kung unsa ka vulnerable. O gusto na ko nga ako may muatiman o mapangga ni mo. Alvin. Please, hatagi ko chance nga ipakita ni mo nga angay kang mahalon, ma'am. Thank you. Thank you, Alvin. Yes, hatagan ikaw chance. Thank you, Daisy. I love you. I love you too. 4 years na ang nilabay. O kaslunod namin ni Daisy. O so far, malipayon mi sa mong relasyon. Di nila lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka ng mga higalang kaagi ni Alvon nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga yang ipangayo, awit nga nagulahan, patutunguhan. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen, o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahabi. Yadres lang nining tulumanon, hantumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ngawar mo. Huwag ipasahiro na. Hi, Jem! Mabiyahe ka? Oh, Beth. Ano na lang ko sakay ni mo, be? Kay, dugay naman akong suki. Good, masing malit ko sa trabaho. Sige, huwag problema. Dali. Ihatid ka sa mong trabahoan.
Hey, Jimmy, ikaw din sakyan ni Beth, be? O bay, wa mo ko na yung suki. Huwag man ay klaro yung suki ko. Usay mo tunga, usay di. Mo lagi. Maong ako lang ang yung gisakyan girina. Ako pa ni mo bay, no? Ikaw nga natugtur niya ng Beth, bay. Basin pa rin og magkauyab mo. Ah, bay lagi. Hi Beth, duty na ka? O, Jim. Aray na lang sakay na ko. Kay, wa pa mo kayo suki. Nga, wa pag yun, Jim. Akong lihat to di mo, aron di ka malate. Ah, sige, Jim. Beth, Jim. kung sa kay maayo kun, ako nalay tighatod nimo sa imong trabahoan, aron di ka malate pa. Mayroon bitaon ta ko ni mo, Jim. Kaya na, dugay kis Boy Edgar mo abot, uy. O niya, ako lay tighatod di mo. Ah, sige. Ikaw na lang, Jim. Nasa ato pa, makadiskarte na ka, ana. Kay, ikaw na may kahit tighaton niya. So ayan lang bay. Oy, ayag luya-luya diya. Kung ba, tigad, anong makauyab ka? Hi Beth. Uy, Jim, ni am lagi ka. Nagot sa kadini sa kontrabahoan. Naghuwat mo. Ano naman? Ah, basig maglisod niya kag sakay ba ni Pauli mo. Maong ako lay kuha nimo. Sakto gid kaayo, Jim. Kay kaduha ba ako musakay paingon sa ato. Mo lagi. Dali na, sakay dali. Salamat po nga, nikuyo ka na ko nga snacks. Nganong gidadi ko nimo din, Jim? Namugod ko isulti nimo. Unya, wam ko ilang lugar nga akong dadan mo. Lain sa kayo kung musulti ko nimo sa akong toyo niya, magdagar ang motor, di ba? Okay, ramang good. Di na okay. Okay ko tayong bastos na kayo eh. Ha? Oh, ansam di isulti naman ako, Jim. Kan, unya, Beth. Di ka masuko? Dili man ka na binuang. Dili eh. Unsa man lagi na. I love you, Beth. Jimmy. Muna, Beth. Nakagusto ko mo. May chance ka ko. Koan, Jim. Matugan lang sa kuno mas tinuod, ha? Ganahan man sa kuno mo. Kumauna. Uyab mo ta? Oh, Jim. Ako na kang gisugot. Salamat, Beth. I love you. I love you too. Recorded by Radio Mo TV. Ingon bitaw ko ni mga mauyab rali na ni Musbet lagi. Huwag ko magtuubay nga. Iya di kong sugtong. Kaya lipay na kay karon, ha? Kay mauyab na giga. Oh, bay. Uy, kabutangan sa mong kalipay nga. Nagkauyab naman ni Beth. Tinuod ning akong nadunggan na balita, Jimmy, nga uyab ko nun mo ni Beth. O, ma. Pagbura ko na yung gisugot. Aw, maayo hibuon. Buutan man sa dang bataa. Maayo unta kung magminyo na mo. Oh, mahang mo eh. Paminyoon. Dayon ko. Maayo man kung nang magminyo dayon mo aron makakita dayon ko og apo. Ganun katawa ka. Nalingaw na ko sa mong gisulti na ko nga. Paminyoon na ta ni mama ni mo. Lagi eh. Gusto na ko na siyang matanaw apo. Ingon anak gid ang mga tiguang, uy. Gusto gid yung mutan-og apo. Wow, lagi. Dili sa tamo ganahan na aning minyo, Jim. I-enjoy lang sa nato atong kaugalingon. Samtang uyab pa ta. Unsa mo kang orasan na kukuhaan, Beth? Ayaw na kukuha, Jim. Ha? Nga naman? Naapamilakaw sa akong mga amiga, good. Basta madugay ko sa pagpauli ba? Oh, mo ba? Oo niya, inigpauli mo. Magpahatod ako sa akong mga amiga. Beth, huwag mo kayo trabaho ron. Malaag ta? Pasensya na, Jim, ha? Ikapoy, hindi ko, uy. Di ko ganahang mulakaw.
Oo, okay na, Beth. Isasunod na lang, Jim. Kaya kondisyon akong lawas. Manglakaw ta. Sige. Yay ka! Di nagid na pwede ba yay? Uy, abgod mo. Kinailan gina mag-date-date mo? Date-date ba? Unta lagi ba pero saan man niya, ibalibad man. Oh, balibad. Pugsa, uy, unsa man ka? Uy, abgod mo. Kinailan nga maka-score gyud ka ba? Dinira ka? Oo, Jim. Ganira ko. Naraman din sunahan ang bahay sa ko, amiga. Sige. Mo message ako ni mo hakon, mapakuha na ko. Sige, Beth. Kisog na yung liwag. Uy, si Beth mo din eh. Hello? Hello? Asa man ka? Di ako sa bahay. Ganina na kung sigit palawag mo. Tugayan mo mutubag, oy. Sorry kayo, Beth, ha? Nakatuog mood ko. Arihan ako, Bes. Kaya muli na ko. Sige, sige. Muanan ako. Sorry kayo, nadugay ko. Dugay ko nakabantay sa mga pagtawag niyo ko. Kapuya, da ni mo eh. Ganina rin ko nagpinaabot ni mo. Pasensya lang, Beth. Sige na. Ihatod ako sa amo. Sige. Kadito. Nakainom ka? Sus, gamay ra, oy. Ako mga amiga, dili man magpabalibad. Sige na, ihatod ako kay katulgo na kay ko. Ako panyo mo, no? Ibo na minyuan. Minyuan? Oo, minyuin na lang na. Aron di na magsigig laag ba? Maayo ka ba? Maugrig niya isulbad ba? Aron di na magsigig laag si Beth ba? Di na magsigig adto sa iyong mga amiga. Maayo pa tingali ba siya? Mara lagi na isulbad lagi. Minyuin na si Beth. Dili ko mo sugot. Ha? Dili ka masugot nga makigminyo na ko? Dili, Jimmy. Beth. Kano saan may tamagminyo nga? Nagkataas ang mga itong edad. Kung mamugos ka kung makininyo na ako, magbuwag ta. Beth. Kung magminyo naman ang gani ko, dili ikaw akong minyuan. Beth. Utso ko lang. Di pa naman tingin mo. Gusto kag klarong storya, Jimmy? Wala ko'y gugman mo, Jim. Mauna. Bisag gamay wa ko'y gusto nimo. Ang anong imo mo kong gisugot na. Huwag nakigugban ako. Gisugot lang ti ka. Aron na itighatod na ko sa trabahoan. Giuyab ti ka aron ko na ko'y mga lakaw, madali ra ko. Pero bisag gamay wa ko'y gugman nimo, Jimmy. Maong sorry kayo nga dili ko makininyo nimo. Og, maayo tingali nga, hunungon na lang na nato. Magbuwag ta. Unsa? Pamanggi pa ni paingnan ba ang atong relasyon? Kaya ikaw rin mahigugman ako. Og ako mahigugman nimo. Maong sorry, Jim. Ato na ni hunungon ang atong pagpakabuang. Huwag ko magdahong nga gigamit ready ko ni Beth. Iyag kong gisugot aron himuon niyang driver sa imong lataw. Sa pagkakaroon, nagpabilin ba kong ulitaw? O nahadlok na nga manguyab. Itingali binuangon na sa kus mga babae. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagadi nga akong kampo. More power sa argument. Recorded by Radio Mo TV. Mau ka naman yung higalang kaagi ni Jenny na taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit na iyang ipangayo, awit na nagawang kisat na ta. Ang mga kaagi gibuhatan nito sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ubibig sa direksyon